Usa ka 38 anyos nga lalaki ang gisikop sa mga operatiba sa NBI Cebro sa Mandawi City human mag-post sa iyang tanyag nga 5 million pesos kung paulbuhon ni ini ang tanang mga buhatan sa COMELEC. Ano ang report ni Alan Domingo? Gitanggong karon sa detention facility sa NBI Cebro ang 38 anyos nga si Gian Carlo de la Cruz Maningo. Human masikop og napasakanog kaso tungod sa iyang social media post. Nakaabot sa NBI og sa COMELEC ang giingong tanyag niini nga 5 million pesos alang ni bisan kinsa nga mubumba sa mabuhatan sa COMELEC. Gitahasan ang NBI Cebro nga panid-an og nadumduman nila ang panimay sa suspect sa usa ka subdivision sa Casile Hills sa Dakbayan sa Mandawi. Misuway pagani kunog lugnot ang suspect apan wa kini nahimo dihang nasikop na siya sa masakop sa NBI Cebro. Nakuha nga may ebidensya gikan sa iyang posisyon ang cellphone nga maoy gigamit niya sa pagpost sa social media account. Director Santiago then directed our office, the Central Visayas Regional Office, to conduct a full-blown investigation immediately on this matter, considering the seriousness of the post, which cannot be taken lightly. Mato ni Atty. Rina Agustos Oliva, ang Regional Director sa NBI-7 nga angayan lang nilang seryosohon o gukdon ang mga taong nagpasiugdan ining mga bomb threat tungod kay kinabuhi sa mga tao ang nag-ungaw sa kakuyaw. Gikasuhan na si NBI ang suspitsado. Violation of PD 1727, the willful making of any bomb, of any threats involving bomb, meaning bomb threats, which carries a penalty of 5 years imprisonment and 40,000 fine. We also charge him for violation of Section 9, Republic Act 11475, that is inciting to commit terrorism in relation to Republic Act 10175, the Cybercrime Prevention Act. Samtang giangkon sa akusado nga siya ang nagpost o nagtanyag og salapi sa hinungdan nga ikay nagpost ato? Oo, sir. Nganong imo tong i-post giyan? Nganong imong i-post? Unsa imong purpose nga imong i-post to? Para unta ato masira ang COMELEC, sir. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.